guys, ako na po ni Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Ba ni ahang prinsesa guys, muad to mi sa kanang Monkey viewing sa doon ra po diri guys, pero musakay pa jud mi og jeep ba or bus. So mutana ta dito guys ug unsay among kuan dito sa mga unggoy sa iyang isuon ng mga tuon. So tara guys. Nalami dari sa unggoyan. Ay na lagi unggoy na. Regard sa unggoy. So nalami dari sa unggoy. Sama din nga na ma. So unggoy guys na Oslo wild monkey viewing nasa dito. Alam nindot yan yung mga buwak dito. Tadli na. Ay, gumabag si Maxine. Kupud. Video rin ako. So na guys. Ang mga unggoy. Day. Wow! Nadagan kayo sila oh. Mais deh. Mais usay. Dili. Unahan na sila guys oh. Ahang mga igsuon. Hi! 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 Hi Cristel! Baya ni mga tawhana oy. Hi! Hi! Oh mama. Pwede ra mo matunol ma. Ay di, pwede ra kuno kang mutunol. Dili man to mas. Ay hala, to ida kang guys, babaw guys oh. Pamuno man. Day, tunol na ka dayo. So, tagaan niya pagkaon guys. Itunol niya, dili nga na niya. Tanan. Ayo, ba? Itsa lang ba? So, dili. Itara. Pwede ra itunol. Na, sige. Sige day. Dili sige. Pabi. Okay. Tanawa guys, siyang pakanuna na guys. So, thank you. Dapat isa day. Dapat isa. Ay, si Inday sa pa kay. Wis Inday sa kay akong video niya ka. Tanawa ni hawa na hinuon. To ang naghana ka to. Hi. Oh, wow. One more. Dali. Oh. Okay. Oh. Dali na. Oh, thank you. Utro de. Utro ha. Oh. Sige, tagaipa siya. Oh. Tagaipa. Tara guys, nagpakaon siya sa mga unggoy. Kato isa day. Oh. Ay, nangay pa. Oh. Karinak, tagainak. Tuwa guys, ang daghana sila sa babaw. Tuwa, ang daghana guys sa babaw sila na naka. Hala, tuy usa bagong panganak.
Naigibit-bit siya to ah. Tari! Yung anak gamay kayo. Picture sa posa. Dito guys, sa siya una. Kaya ganahan pa siya. Oh. Hi! Mama, mama na. Hi! Dili ka rin duha, day. Hi! Hi, baby! Ay, mama, mama! Alagi ko nila. Mama! Ay, sa mahinay lang. Mama! Gikuha niyang duha. Kita kayo pa siya. Yan, nagpakaon siya siyang... Gi. One more pa? Nagpakaon siya siyang... So na guys, mulingkod silang duha oh. Wow, friend silang dalawa ni Christy. Okay lang. Kagato-gato deh. Kuha niyang tulog ka mo. Hala. Grabe po ka, oy. Lurot ni mo saging ha. Hi, Tel. Hi. Isa ni wala ko kailagwa pa lagi ni. Uy, ate. Ay, sus nandito pala yung mga prince ni Cristel. Tagalog. Yeah, okay lang Tagalog. Europe na yung tulog mo. Okay, let's go na. Ay, sa may ate ha. Asa di mo? Sige na. Ay, sa akin. Ana lang, guniti lang na eh. Picture, itaas lang kay Evelyn ako. Video sa gali ni. Nagaga naman. Ah, gaganito na ako pa. Ay, ngayo ka ah. Ah. Hi, Goy. Goy. Na mais. Guys, nagpakaon mis mga unggoy. Sumanit na mga unggoy daghan kaadyo guys. Tuas babaw daghan kaadyo. Jadi ah. Sila guys oh. Oh, guys oh. Mas minto to ako bang dili day. Tundurin dili day. Ayaw, lagi kay. Hi. Uy na na. Let's go. Oh, dili dili. Ano na, one isa lang. Hindi na po, sir. So, Hi, guys. Hi. Hala, nag-away. Ito yung adaghanak baba. usa lang, usa lang. Taga nagtubig, Tim. Inom po na. Taga nagtubig, inom po. Pero naman sila ilim nun dito. Wala na. Ligo na sila, na. Huwag mananaw mo diri sa mga unggoy, guys. Napakanon ra na niya. Magkuhan ra ka, guys. Kanang maghatag ra kag donation diri. So, salamat kay te. Salamat. Maghatag ra kag donation, bahalag pila niya. Pwede ra ka mo pakaon ani saging. Ani. Pwede ra kami nga na rin sa niya. Gaya. Oh, buutan kayo siya, guys. Ba. Yeah, bye-bye. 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 Na, bye-bye na. Kuha ni sila, guys, mga friendly kayo ni silang mga unggoy. So, pwede ra jud mumuari diri, guys, mutanaw na friendly kayo ni sila, guys. So, tagana ni mo pagkaon. Okay, bye-bye, Koy. Thank you for watching, Monkey.
Daghan kayo das babaw. Igbananaw guys sa Unggoy. Bawa din hani guys sa hangbana di ah. Hi pa. Tas lungsod mo. Langsung tagaan. Hi guys, naanami daris bay, niabot nami gikan mi ng nanaw sa katong unggoy niya. Nag-enjoy ni siya guys kay iyang mga igsuon magutoy diyang ipakaon. Umirag Ya, buho. salamat sa inyong pag tanaw guys. Ya mo to mong gilingaw-lingaw ang prinsesa guys kay magklase na pud ni sila yan ugma Lunes. So salamat sa inyong pagtanaw. See you Bye. next vlog. Love you all.